Lingkod. Ako si Barok, ang inyong lingkod na magbibigay sa inyo ng magagandang mga serbisyo. For president. Lingkod. Ako ang inyong lingkod, si Barok. Diba? Muna siya sa Tagalog. Diba? Very professional kayo ba? Ang inyong lingkod. Barok Antakya. Sakto na. Pero sa Bisaya, lingkod. Pag lingkod na Barok kayo, kay angay. Diba? Lingkod. Umupo. Upo na siya sa to. Lingkod. Or to sit. Mauna siya. Sakto. O daghan. Ano sa paman? Hello. Wala? Hello. Nahilo. Hello. Siya sa DC. Or Nahilo. Yes. Nahilo ako kanina. Kini nga words to. Imo pag yun siyang kini huna-hunaon pa nimo ba, no? Sa sobrang init, nahilo ako. Nahilo si Takya. Sa baho ng utot mo. Nahilo ako sa baho ng putok mo. Utot marigyan mo na. Sakto. Pero sa Bisaya, Takya, ay sa gutong hilo kay manahi ko. Ay, parang thread na siya. Sinulid. Diba? That's right. Sakto na. Muna siya. Kanang kamot ni mo, be? Kanang imong kamot, baro? Kamot. Kamay ko. Kamot ni mo? Kamay. Kamot? Yes. Kamutin mo ako. Pwede kamutin mo yung likod ko, baro? Yes. Kamot. Pero sa Bisaya pa na, kamot. Ato ang kamot. Hands. Yes, sakto. Pero sa Tagalog, kamot. Scratch. That's right. Katulon. Di ba? Lahi kayo, no? Lahi kayo, pero mo lagi, no? Gamitin mo yung kamot mo pagkamot. Pagkamot sa likod ko. Gamitin mo yung kamot mo sa pagkamot ng likod ko. Di ba? Mula siya mix. Gamitin mo ang kamot mo sa pagkamot ko. Sa pagkamot sa likod ko. Amot ay, kalibog mo kayo. Na siya. Ay, kamot. Maayo pa ba yung inana, no? Yes. Or, kung naay kamot na apoy kumot. Kumot. Habol. Blanket. Yes. Blanket. Sa Tagalog na, kuan na siya. Kumot? Yeah. Hindi. Sa Tagalog, Kumot. Blanket. That's right. Yes. Sa tua, kumot. Kumot ba? Kumot. Kumot. Murag anaon. Kumot ba? Crumpled. That's right. So, lisod mo kung mo Takya, gipanoon na man dyan kung mo karon Takya. Diba? Mas ayaw mo nag-ingon-anang magunahuna punta. Yes. Ayaw man po nang ingon-ana. Sakto. Naingon ko, kumot. Yeah. Diba sa tua, habol man na. Yes. Masaya. Yes, sakto. Pero, pag ingon po kag habol, habol, lahi po na sa Tagalog. Yes. Ang habol, habulin mo ako. Sige. Gusto ko yan. Tama din, no? Habol, no? Habol, pero sa tua, habol na atong kutsilyo. Habol na atong kutsilyo. Kailangan na bairay. That's right. Habol na o kini. Habol na or dili na makaputol. Dili na siya makahiwa. That's right. Oo, kailangan na bairon. Oo. Sakto. Pero sa ato sa Tagal, kung sa atoan na ay mas maunay naka problema ana. Kaya sa Tagalog, i-chase man. Yeah. Ayoko, ikaw ang umabol sa akin. Pag Bisaya ba, habulin. Masa man, iya akong gadgarin. Masa na kanang imo ang, masa nang kanan, habulon. Kanang imo ang, masa na basta ambot ay. Ikaw, kadagang kayo giguna-una karon.
Kalisod ba? Ada. Ay, sakto. Sus, no? Bao. Bao. Uy, ikaw Bao. takya para kang bao. Ay! Anong bao, turtle? Okay lang. Ay, coconut shell. Nagiging mo ako siya. Coconut shell ba na siya? Wow, That's bao. right. Ay, balo. Oh. Bao, kay balo nga, bao din na siya. Coconut shell. Coconut shell din na Bao sa na po na siya, di ba? Tagalog. Sa Bisaya po do, bao. Bao! Pero ang bao, kining, mura siya, bao, turtle. Turtle! Oo. Yes. Oo, mao na siya sa atua. Sakto, sus, Oo. grabe naman. Ikaw, Barok, baga ka. Baga ka. Baga kag nawong. Brazen. Brazen. Ikaw Baga. No? Ano ba baga, kung baga or kining tik-tik. Dili. That's Dili right. ako gi otik. Tik. Pero- Usam na. Pero sa Tagalog, baga. Kung Baga. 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 Dili, uy. Ha? Pwede po baga, lungs. Oh, That's pwede right. po. Baga. Pwede po, pero Oh, pwede po na siya, no? baga. Napo na siya baga, di ba? Baga. Lungs. Oo. Oh. Pag napo sa to, Napo na baga. siya baga. Gabaga na. Gabaga pod. Gabaga. Ana, murag Pwede laba. sab na. Pwede Oo, pod. oo. Pero, Kalayo na. pero sa Luzon, kung baga. Parang Kung baga. baga. Kung baga. Yes. Kung baga. Kumbaga. Oh, parang ano. Sumbaga. Sumbaga. Siya, si Barok. Di ba? Ana. Ay, kabuang dyan ng mga inani. Sao di na ba? lang ni karon. Pagkadaan pag mo ang paa, imong paa dia lihukan kay mong paa, Barok. Oo. Oo. Oy, Yung takya. paa, Kumusta yung na? paa mo, Barok, makinig ka sa akin. Ano ba? Yung paa mo, oh, Bakit? ang likot. Paa. Pero, sabi paa sa kan? Paa. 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 Pistrot na. Fit. Paa. Di ba sa Philip sa Yes. Paa. Fit. Oo, fit. That's Pero sa right. ato, paa. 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 Legs. Yes. That's Legs right. sa Bisaya. Kadako ba sa ibang paa? Grabe. Kadako ba sa ibang Kalayo paa? ra, no? Oo. Sa ila, gamay ka ilang paa, pero sa to, adako atong paa. Tagalog, gamay ilang paa. At sa mga Bisaya, dagko atong paa. Diba? Dito, ta sa Bisaya, kay dagko. Kadako paa. Diba? Oo. Takya, kamusta na ang lagay mo dyan? Ay! Okay lang, Barok. Pwede ba, Barok? Okay ba ang lagay natin dyan? Kulang. Parang hindi yung bagay sa akin, Barok. I-swap na ka, Barok, ha? Okay. Oh, sige. Okay ba yung lagay? Tapslik ang ako ang... Sorry, Barok. Tapslik ang ako ang laway. Dili ba lang bagay sa ako, Barok? Kailangan ako isulti. I-swap na ako. Ako yung isulti. Barok, okay ba yung lagay mo dyan? Ayos lang, andito pa yung lagay ko. Dalawa pa rin ba yan? Di ba? Lahat ka na sa meaning, no? Grabe, tama. Kalokoy, kaya magkakabisayaan. Pero sa Tagalog ito, okay lang yung lagay ko dito. So, parang Oo. okay lang yung sitwasyon Pero niya. ba, ang That's Bisaya. right. Ang Bisaya, ba, na? Grabe na katawan. Parang kung iyog ka ba? Kung iyog ka, Barok, Barok, okay lang ba yung lagay mo dyan? Kunay Serious kayo, Oo, no? Serious sa- pa yung kayo pagkadilig ko. Oo, okay lang ba yung lagay mo dyan? Namimiss na kita. Tapos, naay Bisaya na kadungan. Huy! Hutang naman to siya. Okay ba na yung mong lagay? Namiss na daw na yung mong lagay. Buti pa itong Tagalog ko. Ang sweet niya. Pati asawa ko hindi na-miss yung lagay ko. May pa. Ako asawa ko, wala niya na-miss akong lagay. Pero ang Tagalog na-miss niya ang lagay niya. What? Oh my goodness. Tama ba ya? Di ba? Hindi ko lalabaya. Bisaya, galing ng Tagalog. Oh my goodness. Ba, yan, mga na yung problema. That's right. Mga na problema sa ato ang mga different, mga lahi-lahi og meaning sa ato mga, the same word, Yeah. pero lahi og meaning. That's mo. right. Kumusta yung lagay mo dyan? Sabi mo, kumusta yung sitwasyon Tapos mo? serious ka, Yun oh. lang.
Kumusta yung sitwasyon Anong mo? sabi mo? Okay lang yung lagay ko dito. Okay lang yung lagay ko dito. Huwag ka nang mag-alala. Ayos lang, andito pa rin. Oo, Tapos pero... hindi. Anong ibig mong sabihin? Yung sitwasyon mo. Okay lang ba yung sitwasyon mo? klaruhin Yung mo. lagay mo. Oo. Yung lagay mo dyan. Kasi ikaw lang mag-isa. Oo. Oo. Pero pag Bisaya ka, Bad ko na di ba mo na siya. Alaging kumusta kung lagay. Usahan ka ba? Kung imo po, i-replyan, dalawa pa rin. Ay, noong ka. Mabuang ka sa imong talent, Barok. Ay, ambot lang. Gabi, gisingot magkabarok. Usahan. Nahadlo ka. Okay lang yung lagay. Ayun. Okay na ba yung lagay mo dyan, Barok? Kasi sumisingot ka. Sumisingot. Oo, nakalagay pa rin yung lagay. Sakto na. Unsa pa man, Barok? Daghang na pa ba? Daghan pa, Barok? Sa Unsa pa may huna-huna ni mo diya, Barok? Oo. Wala na kay mahuna-huna, Wala Barok? na ko, murag na brain, nakuha na ako na. Murag, ako po, Barok, murag kapoy, wag huna-huna. Unsa pa? Oo. Unsa pa matakya? Unsa pa? Laghan pa yun Kanang ka. kutob. Kutob. Mura siya okay na. Di ba naaman na yung movie? Kutob? Kutob, Wala parang ko kabalo. Kutob, murag suspicion. dili, uy. Suspicion na siya. Parang may kutob ako. Oo. Sabi ko na. Kutob. Ako hula-hula kay kanabitang maminyo ka nga pareho na pareho og gear. Kutob man pud na. Really? Sa Tawag ka na. Tagalog? Kutob. Sa Tagalog, kutob. May kutob ako. Oo, meron Parang din yan. kinakabahan ako. Pero Nakita ko siya ba kaya yun? Ang lakas ng kutob ko. ana, Oo. pero na pud kutob. Kutob sa akong mahimo di ay. Bisaya na na. Bisaya na siya. Pero kutob partaman. Unsa nitong akong gihunahuna nga kanabitang magminyo mo nga pareho mo og gear kaslon. Sugo. Sukob di ay. Sukob. Kalayo Ay. mo takil. Kalayo. Ako huna kay kutob. Nasa laag mo. Sukob na Sukob na ito, siya. di ay. Oo, Kutob. tama. Kutob rani sa akong makaya. Diba? Oo. Dili be kinasuko ko nimo ha. Kay wala nimo gibuhat ang akong gusto. Maura man gid akong kaya bi kutob ra gyud sa akong Kutob makaya. ra, oo. Ana ba? Oo. Nasuko ko takya kay wa ka ni pait og kutob. Ay, pwede pa na isda na. Pwede na siya, Isda na. di ba? Kusog Sakto na siya mo na na isda. siya sa Bisaya po, di ba? Oo. Sabi, kutob na isda. That's Ay, right. lami na siya. Lami na siya pritohon eh. Oo, lami na diba? pritohon. Sukaan na yun, di ba? Ayaw nag-i-start baro kay gutomon ta. Wala para bata na ngaon. Ay, kabuang mga inani ng mga words, no? Oh my God, napakayo mo na ng takya. Sa pa ha? Upa. What? Uy, Upa. upa, bastos mo na upa. Dili, upa, mag-rent. That's alright. Mag-rent ka sa kwan, mag-rent ka. Magnakog ka ng Diba? upa. Gusto, meron akong room doon. Gusto mong upahin? Grabe gini Tagalog no. Ay Bisaya no. Napre word na upahin. Napre upahin. Ambot lang, basta mauna na siya. Upa. Magpa-upa ako. What? May upa doon. May rent doon. May upa Iba doon? na. Basta upa, rent. Upahin mo ba yun? Upahin ko yun. Pag libre. Libre ba? See? Uupahin. Iba na yung inisip mo. Lagi. Ang inisip ko, mag-upa ako. Oo. Hindi. Hindi. Uupahin. Upa. Yeah. Upa. Rent. Yes. Pero yung iniisip mo, breed na yun. Breed. Breed. Parang breed. Pwede akong umupa dyan. Oh, pwede din. Ano ka? Oo. Baboy? Ang dami na ito.
Pandangan natin ang hitos na ta. Well, salamat kayo bayan sa pagpaminaw sa... Sige lang ba yan? Bisag Tama na, gikapoy na akong una-una, takya. Bisag ingon ani ba yan? Magkalahi-lahi man ang ato ang mga meaning. Makahimuot, no? Oo, pero maran importante na naagyapon nga magka-connect ra gyapon ta. Magka-connect That's gyapon ta right. sa ato ang mga words, may kabaliktad-baliktad man, pero at least ayos Japon. Oo. Di ba? Unsaon man gyud na kaming mga Bisaya ingon ani gid mi. Mo lang na siya. Gahi-gahi gid ta gamay. Hindi ang gahi kaysa humok. Kaya Tagalog mga humok man. What? Di ba? Asa man ka, gahi o sa humok? Gahi lang ko be. Oo. Gahi. Gahi kay Bisaya man ko. Yes, gahi. Bisaya man taw. That's right. Gahi kita. Bisaya. Absolutely.